Gipasalig sa mga flower vendor sa General Santos City nga magpabili ng ilang presyo sa baligyang bulak bisan misaka na ang presyo sa ilang supplier. Ilang diskarte, minusan ang gidaganon sa bulak sa matag flower arrangement aron makaginansya. Ani ang dugang detalye. Pipila ka adlaw una ang kalagkalag, naghimo na og mga ready-made flower arrangement ang ubang mga flower vendor dinhi sa Purok Masagana, Barangay Isidro, General Santos City. Karong ordinaryo pa lang nga adlaw, ilang gibutiyag nga misaka na kuno ang presyo sa kinilo nga bulak nga ilang kumpra sa ilang supplier. Sama sa chrysanthemum nga kaniadto mapalit lang sa 150 pesos per kilo. Apan karon muabot na sa 300 pesos matag kilo. Katunga ang nagtaas sa atong sa ordinaryong adlaw kaysa karon nga undas ang tubo niya kalahati. Nagpataas na kuno ang supplier sanglit taas na sab ang presyo sa ilang ginakuhaan sa bulak gikan sa mga planter sa Kapatagan, Digos City, Davao del Sur. Kaya nagasaka po ng planter, so ang supplier dire, siyempre pagkumpra nila dito, itaas naman po, mag-plasing po sila pag-supply dire, kaya siyempre krudo nila. Apan imbes na taasan sab ang presyo sa bulak sa mga vendor, magpabiling ubos kuno gihapon ang ilang presyo. Kini aron dili mabugatan ang mga mamalitay. Ilang diskarte, kuhaan ang gidaganon sa mga bulak sa usa ka flower arrangement aron makaginansya gyapon. 50 lang yapon. Pero kung ano undas ibaligyan ninyo, 50 lang yapon pero nagabawas kami sa details. Pasane, 50 ni siya, dagan pa. Pag-abot sa undas, magbawas na kami. Medyo gamay na lang ang bulak. Pero 50 yapon. kauban si Gary Balantay sa kamera, Efren Mamak. 1 Mindanao.